show my taste. Hello, wala alam eh. Ayaw pa na. Sige. Ang kan. Oh. Dili na mo. Share dala na. Share dala. Share pre. Bahala na eh. Mato na be. Mga taon. Salamat kayo ha. Dala pre. Hala. No. Wala mo play. Play do. Play na. Okay na ba? Yan Ayaw ha o. Ayaw pa. Ano na? Ano ba sa? Oh. Hindi na o. Ayaw masakit nan. Oh. Ayaw pa. Hindi na. Eh. Pakita video. Hindi na. Pakita do ba? Buwa ka pa. Bayas eh. Pakita mo isa eh. Pakita do ba? Ayaw. Pakita do ba? Klaro. Doy, pakita. May klaro pa na. Ayaw eh. Ano lang. Ano ba lang sa kunahan? Sabi mo, Ano to gana na kung tail. Bitay lang na. Ay, Pati po kuya eh. susana niyo mo. Lako eh. Langoy. Langoy. Atuma Langoy. Ayawan, pemauna ka. Anak eh. Mata na eh. Ato na mi ugo kay pareho po. Ito gali pa. Ano na kay ko? Bani. Ano na? Oh, kasi ba? Oh, ay. Bani. Bani. Saan lagi ani? Dahil muna noy, huwag na naman anak. Do ayo sa straight do, ari sa kilid do. Anak na ako. Takilid sa ba takilid? Dili, huwag ka nun. Oh, huwag ka lang. Ayaw. Huwag ka lang. Ay, ko. Daruhan. Ito takilid do, sige. Ayaw, oy. Oh, puro na yung no, wa mo may mga dre. Unaw. Anong saan? Oh. Bahala ka na, oy. Patay sa buha ko. Alam niya ako. Kaya. Bahala sa oy. Karena sa bakot pa muligo ta. Mayroon, marami gan. Kaya ko. May ganawan tayo. Ito na kondo, vlog mo do. Asa lang. Sabi na tayo. Oh, sa vlog ay pag. Ako na kamera. Mga kanon. Mga kamlangaw. Yung kamera ba sa asa na mo na na. Na ako. Na ako. Ako muna. Okay, ako. Wala ko ganyan ako. Ano mo? Asa na kamera mo do. Takilid ba takilid? Anak mo na ako. Ari dali ba ari takilid. Ay, babak na. Oy, itakilid yung kamera. Anak mo. Ayo sa babaw ari sa. Ay, bawat man. Ari bari ani anak. Sula. Anak. Ano na? Oh. May dalan mo guys. Dahil ang bumot ano ba? Ang buhawi, ako na lang mo. Saan ang vlog? Aga ngay. Muna Sa balkon, liso panukon kay sipinta ng hotel. ay anak mo. Way katungtungan ng tiil. Lantaw na oy, ano ano ba ho? Isa na do, wala may makita na do. Baon no uno. Kana. Ano na taro? Di sa may makita dire. Itakilid ang imong kamera. Ang bayan naman mo. Pero, wala video. Nagmamaw. Takilid ba, takilid. Ano naman ang saka? Manawang na ron. Ano? Do, di na ako makita do. Wala ano lang. Good. Trail. Nuaka na karon. Habal-habal. Nuaka na niya. Kara. Nuaka na wantan. Anak.
May mahal mo. What's up naman ni guys? What's up naman ni guys? Ayan ni guys, oy. Lumot ayan ni guys, oy. Lumot na lang ako. Lumot na ako. Ayan. Lumot na. Ayan ni guys, oy. Guys. Luka ka na. Luka na nung guys. Nakuha na nung guys. At ulang. Katulak. Uy, behigda. Ganap niya higda. Guys. Ano ba tayo na ngayon? Nunungan ako. Kami ka magkamang gusto dito. At ulang. Pumunta ako guys. Okay. Boy tindak ni. Video sa crank ta. Video. Wala ako mo laman lang. Ba na motor. Nah. Ba na motor. Yan. Nawanigan yun. Body slide. Amo ang vlog. Wala na. Hindi naman. Okay. Back to guys. Alasan. Alasan. Agay. Naway tagam. Wali tagam guys. Wala ka kami. Dami ayan. Mababaw daw para makita ko daw. Ako wow. Ano? Dami na. Kita ko daw. Ay, na ako. Mababaw daw. Ano ka kalasan? Sige, vlog mo. Ay, ka cellphone ba? Yusuf tadi ko ni ko mas ilong beli kamay pre. Sige. Cellphone ba behigda? Ano? Ganda. Ano? Nakauna do. Sige lang tuyok. Mana na sila. Ano gan? Ano? Ano kan? Mabot ano sa kanila. Siya nagkamot yan aliman iko anangag. Pero ito di mulik imong tubang kana. Una na gan lang. Oy. Una na. Saka na. Saka na yun eh. May mga na. Behigda ba? Oh, lumot ako. Lumot na. Pareho ko yung hugaw kayo. Oh, lumot. Oh, na. Lumot na. Oh, lapos. At wala nga ulit oy. Ay pag na. Welcome to my guys. Minam tumay mga Ya, ang buwas ay daigda mo siya to. Gatol kayo. Anak na buwang. Ha? Ay sa kayan. Kami sa ano? Ada usam na na. Oh, mana alam na naman tao. Ginaw ko eh. Ha? Mahinaw. Ini aman ko. Ayaw ko, iligaw mo daw kayo. Mamiligaw doon ha. Kaya hangover mo. Ano mo? Oh, ano na? Ako Ay, oh. pre. Hindi ka Naman oh. Ako na wala eh, humana naman eh. Kaligo di amot. Ah, tahu ni. Ang driver oh. Mana na mo, ano ka? Bye. Ayo bye. Ayo ayos biyahe. No, salamat oh. Mga pari. Oh, salamat ayo sa vlog. Kamera mo yan ah. Salamat. Gawas ng lumot eh. Ah, bumutan. Gaang mo. Salamat ah. Pareho ko. Nak. Uy, masod ba kwan? Oh. Ang sud ba? Ah. Wala pa pasero sa. Pero nagdagdag yung buda yun. Oo. Asa may mot? Salamat ha. Saya mau kan ako na una na ako. Go again. Unaw ni unoy. Daigda mo sa gato. Ano yun? Ah, sa minaligid ikaw. Baka namin kain. Mamay mo. Ano na niya? Ya. Katol ko no, katol. Ano yan? Ano ka na? Digid ay. Ikaw sa lumot eh. Digda mo, digda sa go. Dire ra katol ay. Lami taga ang asa to rin taga hawak kwan. Eh, taga kuha na yun, taga kuha na niya, kaya kung may siya dito tayo.
Dahok ko ni. Kaya mo taob. Tawag ka do, may panglakaw ka do. Ano, ako na ako na. May pa na naglakaw ra ko, nabasaon mo ko. Huwag na kang lubot. Puga ang mumot sa lapo. Tama man. Hoy. Ano yan, tol? Ano na? Gawas pa ganyan siyang kuhan, residyo. Hello, Mighties. Hello. Ano man? 1, 2, 3. Nanggang mo? Nanggang ay, bente mo. Ang mauli naman nagyap din nila eh. Oh. Abot na mi sa kan. Pasig. Gan. Min ano sila ni Bang. Pero uno. Pero uno. Naway ba? Pero uno na naghanap ng may man. Oh. Dala niya ko kuan. Oh, ya lang. Hoy, ano ah? Oh, do. Tawag Liti mo. mo. Niti mo. Pero basikat. Ako na kan. Oh, dumagi niya. Ngayon do. Pamasahe mo sa oh. Ah. Yun na naman eh. Play kuwang. Oh. Pero niya na plite. Nana, ano amo, ano, may sinuso. Hello. 28. Sinuso na amo. Ano may amo, anak? Salamat. Buhat na namin, Mot. Bye-bye. Siniwagan. Ako na, eh. Dali na nga. Ay, wala man, oh. Gawa. Oh. Bye-bye, Mon. Bala ko ng lubot ay. Na. Dili ka na, pasaling ko palit mo na. Oh, ano, sumir. Oh, sumir na. Sumir. Hero. Lika daw. Kusumir. Oh, nito ano. Ay, ulit. Yan, nahubog ayaw. At ano na niya aon, niinom ko na po, ayaw, na mauna. Namin ayaw. Pero ikaw, Ano yan lang, higda juga sa napir. natuwa, nanigan man, yan naman ako, inuha. Muna makakagat no. Nakakagat ano, Ano ito? Sobra sa kaon. nahumog, Kailangan daw, lapo ko yung puga mo. Pareho pa, paluloy ako, bayra po ako kuloy. Nana, ako man, una aw. Una na aw. Ano amno, isa man to. Boy, dagdag na, buhok ko siya, higda. Customer, Ano yan? email ka na, saka sa sudanay. Tak na, tani eh. Nas agang, bangag, tuon. Ang kaga, nagupos ako. Magani, ako una man, ako magkakay na ano na, buwang mga agang, tuon, bangag. Ano ba ano man oh? Bukoy day. Bilis yung bukoy. Sige na ba yun? Ano, yun? Yun! Natin ko naman yun! Muna akong ano, tanungan. Kumari na day. Ako na tanungan. Ikaw una. Ano na akong tanong. Ato ka, ato. Muna. Ano? Guys. Tumili ka na guys. Muli tayo man na nakita. Nalapok ka! Lapong na tala. Guys, bangag. Aday. Lukoy. Lukoy. Ayaw mo ito no. Lagan kami gan. Nakain sa ako. Nakain smash. Upuhan ako eh. Lukoy. Muna ang tawon ulit. Hapon naman nun. Saan na kamera mo do? Ngayon na yan. Ikaw una gani. Uwa. Uwa na ito. Muna ako ang tanungan. Guys, tanan makita nyo diri guys, wala may bisigusa. Yan yan. Aw. Ano makita nyo guys? Ako ang kanan. Ya, kay ka. Ano makita naman ako? Ang gano'n ako ang kanan. Ang makita na ako. May ako ka. Kumara na. Oh.
Aha naman mo. Lapit tayo. Naku, ayaw. Sige, das kamera, tiga sabi. Ako naman. Review kayo. Ayaw. Oh. Ano na, nanako. Naman ay. Kung ay, namaan ako na oy. Masula ng vlog ay. Bilang na mo, namaan, hugaan, ano. Ablag mo, wala, umuhay. Abli daw tre. Wala ako mga, mga, ano yan. Ano ako na mga, accountant ako na, mga nila. Sa pila bulan na. Naghahan na ang buwan. Berto agad. Oo, ako na ako sila, mga 6 man, wag ka din. Yeah. Kasi manya. Sabay makahangin ay. Oo, ano. Sales economy ka. Report. Report mate. Wala eh. May tao ko. Oh, ditaw ko na sa miga. May tao na lang. Ditaw ko na sa miga. Sige na bala si Muyab. Kami nakasugat, oo. Ako, akasa ako. Ano. Wala. Oo. Ana, laparo ay. Ano na. Mo na persuhan. Nanay mo to. Nakita. Oy, dalaw siya sir. Nanay mo to. Saan ka? Oo, bukan siya. Niyaga. Muna ako man ako, magawa ko ayaw. Sa manay. Oo, may matasan. Ako na ako na kami na ay. Ano kamera ndo? Sa? Ano guys? Ay, iwi na. Sabi na natin, ano sabi ito? Saan gawin? Ano na? Kikilay sa isurida. Ano yun? Mas malag. Ano? Sagat ano? Hoy, dapat bigay nga. Anak nila ay. Ay, kasi kaya nawan ako. Magagi na. Guys, ano ba yung mano guys? Kawai, tumbling na ron. Ah, maya, ako akan kita. Bala na birthday mo dira ay. Akan kita ba? May sa kamera. May sa kamera. Mata ka sa ano. Mete. Ha? Mete kanon. Demi naman ako. Okay, mana, demi naman ako. Oh, ya. Manginasal guys. Nene, ay. Mata sa uwan, ma. Saan na manginasal o pangan? Mga Tarpaulin. Ano yan? Ano, Gonzalo? Ako po na ko liyan. Ay, may eso. Ano, may eso, kakita, oy. Nino. Asa? Minyo nito dai. Ay. Ano, nino. Ako yan, lakaw. Pamilya ka ay mahala. Ako ang sagot kanan. Mga puli-pulinarya. Nino, ako ay. Tumawag mo na. May mo. May mo? Buwang. Ami ato. May, amag buwang. Ay. Di ano to siya nga, high blood. Ay na, kumalagay. Ano to siya, Ay high na. blood. Isang kabayan ng ano. Hindi ka, wala ka do. Ay nun. Uy. Nagwama naman. Nagwama ka na. Guys, sabay ang sila. Awat ang hapon. Baka nagwaan. Wala pa ka nabusog atong bitaon ng ginihapil na to ka. Ay, Plato? nahinas na ano. Naggamit ato. Wala pa ka plato ya. Ba't ka hiwang mo ba? Ay. Kaway ka, bro, busog. Hoy. Bigay ka. Doon naman yun nun. Sila. 1,000. Sila? 1,000 na. Mahalan mo. Lahat na kasi nasan. Oh. Hindi na lahat na kasi na. Bakit ako naman 1,000? Doon ako nila. Mag-open na. Ano tayo naman niya? Makita. Ah, wala akong magkakasahan guys. Ano? Ako na magkakasahan nila. Gamaw nanay. Pakita. Kita ba? Ano guys? Ako na. Ito, ay, napagapok. Oo, gaw kayo lubot. Ay, ano ang naman? Gawas, Juan, 794. Ha? Oh. Ano eh? Na? Ano na? Ano na? Ano na? Ako ang sakot no. Tigaan na ko lang, ligod-ligod. Walang kasaan eh, okay? Eh, ano, baklay mo ka? Bakit ay, naklat ako sa kanan. Naklat. Kaplad ay. Lato. Na. Wayantas. Ano yun, naklat yun. Doon ano bang ano, malasa na gaya. Boss!
Umiyak na kami. Hindi ko tumulong niya. Ang umiyak mo. Wala ako sa enan. Anak kan, ako sa enan. Oo. Naklat lang. Hindi na mabuti ko na eh. Tanggal. Wala guys. Ano sa pati na ano ah. Ano ah, pati na. Ano guys, ano sa enan. Okay. Wala siya. Yung purified organic. Oh, ano sa ano. Muna, ang stock na ano. Ang stock na ba? Starter bitaw na na ingat bang. Wala starter guys. Ito sayo guys. Ang stock na ano ba? Ano guys, stock na. Ano na? Muntag. Bako kayo mga starter. Ano? Okay, thank you guys. Ano? Ano abot kami. Thank you sa Ano ko na vlog. Thank you my support my vloggers. Guys, sa tao vlog, nino tayo wako ka nun. yeah. Guys, salamat mga vloggers nga dos mo umi, mga bungi. Ba, Kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel o sa akong Facebook page. Thank you. Ang TikTok. At TikTok guys.